mang display ta kay naghan siya gi order ak magulang nya. Pabuhi ra ba ta mas please tagtag panagsa. Kay maikog ta ba. Sura sa dani. Dapat niya kapatid. Dapat. Dapat. Be. Ice. Isa. Pasa ko dito. Uy, eh. Display pa. Mura ning biskwit. Be fresh. Atong i-compress ang yahang laring gamay na lang. Para daw gamay na lang. Gamay na lang yung magic. Hari ni nato ibutang. Wala naman lain. Daghan kayong daghan na Ay. Mahalag ba viewers sa na-video? Ang tamang tapos. Tapos. Bitaw, ako bitaw. Patakanay sa braso. Patakanay sa braso. Ano na ko butang? Kapag tayo nag-ibig ay ako ng mga video, hindi ko rin itong i-rate sa second video. Ano naman? Hindi ko ito ito. Alag tambing. Kay tagang butang dislita. Kay Protos. Kung nga ay daan stock, ang daan stock may unang i-pull out niya. Kung wala naman, ana ra kami dire. Kuan ba? 5 po. First in, first out. Kung ma-pull out ang stock, mag-5 po jud ta para di ta ma-expirean sa atong taan nga stock. Ay, sila ay. Di mo na naalag mo ni.
Ha? Ano ito? Ano?